Negros Oriental 3rd District Congressman Arnolfo Arnie Teves ug igsuon niini nga si kanhi Governor Pryde Henry Teves ug laing 11 ka mga tawo gi-designate nga mga terorista sa Anti-Terrorism Council. Samtang Police Regional Office 7 nagpaabot pa sa direktiba gikan sa ilang national headquarters mahitungod niini. Aniya ang report. Sa resolusyon nga giaprobahan sa Anti-Terrorism Council niadtong Hulyo 26, gidesignate nini si 3rd District Congressman Arnolfo Arnie Teves ug igsuon nga si kanhi Governor Pryde Henry Teves isip terorista. Mipasangil ang ATC sa grupo ni Teves nga nakalapas sa Anti-Terrorism Act ilabi na ang balaod sa Section 4 tungod matud pa sa paghimo og terorismo. Samtang sa Section 6 tungod sa pagplano, pagpansay, pagpreparar og facilitate sa paghimo og terorismo. Section 10 tungod sa recruitment og membership sa terrorist organization og sa Section 12 sa paghatag og material support sa mga terorista. Sa napo nga pahina nga resolusyon ilang gibutang ang mga patay o harassment matud pa nga nahitabo sa Negros Oriental. Lakip na ang Marso 4 nga masaker nga nahitabo sa lungsod sa Pamplona di nakalas sa hitabo si kanhi Governor Ruel Digamo ug laing siyam ka mga tao. Ang maong laka magtugot sa Anti-Money Laundering Council sa pag-imbisigar ug pag-freeze sa financial asset ug properties sa mga Teves. Samtang nagpaabot pa ang Police Regional Office 7 sa direktiba sa National Headquarter mahitungod nini. We will base our actions to the legal concepts that are present. For example, if they have warrants of arrest, and then we will act on it. But this declaration by the Anti-Terrorism Council of these individuals as members of a terrorist group will elevate the fight that we have against armed group. Gitataw ni Pilari nga malinahon ang lalawigan sa Negros Oriental gani mas niubos pa ang crime rate sa probinsya human niadtong March 4 Pamplona Massacre. We assure the public that Pro 7 is very prepared and ready. In fact, we have been working on this and there are operational accomplishments towards this already. Samtang gisuwayan og kontak sa GMA Regional TV Balitang Bisdak ang kampo sa mga Teves aron kakuhaan unta silang habig apan wa pa sila mutubag. Apan sa social media post ni Congressman Teves mo kini ang iyang gipadayag. BBM, Abalos, Remulla, hindi pa nangyayari itong mga planong ito, alam ko na. Huwag niyo pong kalimutan na maliit ang ating mundo at ang dami ko ring kilala sa gobyerno. Sana lang huwag silang galawin dahil sila naman ay nagsasabi lang ng tama at nagpuproteksyon sa taong walang kasalanan. Dahil ba ito na wala silang maisampang kaso sa akin, naghahanap sila ng magic para may accomplishment na naman kunyari ang ating gobyerno. Kauban si Rod Prado, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.